Madayaw na adlaw mga kalumon! Ako si Yaki. And siyempre ako si Kay. Kami gihapon ninyo makauban sa Pampa Good Vibes na episode Karong Buntaga. Mga kalumon, pamilyar ba sa inyo ha ang among gitindugan karon? Kung dili, ngano dili man, nga usa kini sa tulo ka museum dinhi sa Davao Oriental. And siyempre, ang naginusarang museum dinhi sa Dakbayan sa Mati, mao ang Subangan. Bitaw, kabalo ba mo mga lumon ang Subangan naghatag ka nato ug mga kaagihan sa atong kultura, kinaiyahan ug tradisyon dinhi sa Davao Oriental? Busa kung gusto ninyo maila-ila ang Davao Oriental, ang atong minamahal na probinsya. Well, Subangan ang dapat nato adtuon. Tama, mao sad ang rason nga naa tud ninhi karon kay para masaksihan nato kung sa jud katalentado ang atong mga kalumon when it comes to arts. Yes, we are here to witness the Dumdum, the Tales of the 12 Davaoenos, the Davao Oriental Biodiversity and Heritage of Visual Arts Exhibit, kung diin na-feature ang 12 nato kalumon na mga visual artists ug ilahang mga artworks. Ayan! So tara mga kalumon, atong susihon! Taliwala nining pandemya, usa sa mga angay tagaan ug pagtagad mao ang mga good vibes sa mga panghitabo. Usa na diri ang pagpalambo sa mga skills o pagkaton sa mga bag-ong butang sama sa pagsabot sa mga nagkalahay-lahing paglantaw niini. Busa na mugna ang Dumdum Art Exhibit. Kini nga higayon gipangandaman gayud og maayo sa mga lokal nga artist in partnership with Subangan Administration and Management. Aron makahatag og kahupayan sa atong mga kalumunan, hilabi na karon sa panahon sa pandemya. Actually, kung manhigod mo sa Subangan, it features or showcase the natural, the historical, and the biodiversity of the province of Davao Oriental. Because kung tanaw na to, ang Davao Oriental isa sa pinaka daghan ng mga bisita because of our nature's best, no? So, makita niyo dinhi, we have 5 sections actually in the whole part of Subangan Museum. Natay duha ka level. So sa ground floor, we have our icon, which is the boar, the investment opportunity, we have also Pablo, no? Pablo, yeah. Section, and the cultural heritage. And aside from that, on the second floor, we have the terrestrial. And also, you can see also some of our niches in Davao Oriental. And we have the new exhibit, which is the Dumdum. Okay. That will run from the month of October until January of 2020. Ang Dumdum usa ka pulong sa mandaya na nagasimbolo og kaalam, pagsabot, pananaw og paglantaw. Usa kini ka visual arts exhibition kung diin kini gasuligon sa 12 ka managlahi nga estilo o pamaagi sa nagkadaiyang pagkamamugnaon, pinaagi sa mga istorya nga gihulagway sa mga nagkadaiyang mga obra maestra. Inapahayag niini ang pagpalambo sa natural o kultural nga panag-uyon o guban pang mga butang nga mabutyag pinaagi sa ilahang mga artworks. Actually, I'm not a professional artist. I'm a professor by profession, but I pursue arts because it's part of me. I could remember na bata pa ko, as my mother recalled, na kanang patulogon ta after lunch, dili ko matulog do ana kay mag-drawing drawing na ko. So, kana siya dito nagsugod, and actually ang concept nga gisulti sa akong kauban kanina nga wala dili gid mabuhi ang artist kung magpursu sa siyang art, so that mo na siyang nag-inculcate sa akong mind. So I pursue different path na. So ang gibuhat ay I am a graduate of psychology, no, sa akong bachelor, then I am also a graduate of masters in psychology, and I am pursuing my PhD in psychology.
So, ang arts ako na himo lang ni part lang ni sa ako as a passion, dili sa mahimo, dili sa profession, no. So, kana sa but because it is part of my life, of myself. Dili ko makabiya. No, dili na ko siya ma-disregard. Dili na ko siya pwede biyaan kay mahimo siyang part sa ako. It's in me, no, naana sa ako. So, murasag there's this something na naga cry out but for me to express that dili sa pwede ma-disregard as I've said kay it's a cry within murasag kanang bata mga kinahanglan nato sa i-feed kay kung dili sa ma-feed mamatay ni siya so kana sa murasag kanang nagi say urge no na inner urge for me to express myself through canvas, through sketches and drawing. So, mga istorya tag about sa challenge artist is ang una pa lang paghimo sa konsepto. So kini mga butangan ay dapat ikuha nimo imong kaugalingon ang imong unang kasing-kasing kay dili man ka makaproduce o makatrabaho, no. So kana siya mingon ta sa atong mental nga kuan proseso. Sa physical nga process is ang unang sa tuwa diri sa probinsya is kulang gyud ta sa materialis, no. O lisod ta makapalit og materialis diri mga gamit mga canvas and then ay kaduha is ang financial no kay dili man tanan artist kuan jud mo na ginatawag bitaw nga ngingon nila ang artist daw is starving artist daw pero dili na siya nagmatter kung paano ang importante sa pagka artist is unsa nimo pag drive si muhunonog kasing-kasing mahimo kang kuan mahimo kang productive no. So, dili siya rason nga mayon ka dili ta mag-artist kay starving artist mo dai. Narara sa pagpaningkamot ka bisag kinsa nga tawo, kung maningkamot ka na jud kay kuha, na jud kay madawat no. May tinanim may anihin. Isa ka dako pud nga challenge sa ko is kani karon sa tuang sitwasyon ng pandemic. Pero although dako kayo ang gihatag nga challenges sa pandemic sa tibuok kalibutan labi na sa atong probinsya. No, naghatag po niyo dako nga pag-open sa katawhan para magkahiusa sama ni karon nga nahitabo sa mong Jumdum nga exhibition. Kay kung wala ang Minda Art ug wala pud siguro ang pagtinabangay sa matag usa, dili mi magkahiusa po tanan kay sa mong grupo karon sa 12 Strokes. First time yun namo nagka-meet ang tanan. And then murag gracias sa Ginoo ang tanan nga nag-abot ni nga the same interest although lain-lain may background and then lain-lain yung field. Kay na may uban nga nagtrabaho sa gobyerno and then na yung mga estudyante no so pero ang kinatibuk-an niya dako gihapon og hatag nga grasya ang karon nga sitwasyon last 2013 nakapalit ko og duha ka dagko nga kanang squid kay calamaris na ako ang hilig ko magluto unya I found out na ay nabalik sa ako ang memories nga sa bata pa mi mga akong gani mig kanang kusit mang itom jud ay imong kuan nipon sa imong kamot ug imong wala so out of curiosity ko basi pwede ni gamiton i-try ko ni kay kung mo salir gani ni di na ko maglisod sa painting material actually this is my second painting of Philippine Eagle. The first one, I gave it to Sir Basti Duterte. And this is the second one. I competition manggod sa Haribon. So, ako ani siyang gisubmit. And, you know, I'm a person nga di good kayo gadaog sa mga competition. So, wa siya napilian. I don't know. Siguro dahil very kuan po sa ila, bago kayo. Saman eh. Organic, no, di siya kakuan. So, that's the story behind the ining kuan na eagle. No? And, nganong ingana ang ako ang gipili nga kuan, nga position niya. Kaya kasagaran mo ko Philippine Eagle, naong, or the lupad. Ako gusto ko kanang about to attack. Ano siya? About to attack his prey. So, morning ingana yung itura. Sa mga 12 ka mga visual artists, ang Dumdum na himong paglantaw nila sa kalibutan kung diin ang ilang artworks na forma base sa ilang kaugalingong nasinati sa kinaiyahan o kultura ning atong probinsya. Bahin niini,
nahimo na kining proseso sa paglabas sa mga nagkadaiyang pananaw nila sa kalibutan pinaagi sa mga mahuna-hunaong paggamit nila sa ilahang mga materyales ug kaugalingong pagsabot ug paglantaw nila sa atong probinsya mao ang Davao Oriental. So mga lumon, dili makumpleto atong pagbisita dinhi sa Subangan kung wala tay mauli ng mga handumanan aside sa mga pictures. So ang Subangan, nag-prepare ka nato og mga souvenirs na pwede jud paliton sa mga turista. Sa mga interesado mong bisita dinhi sa Subangan, aron masaksihan ang mga exhibit, magpadayon kini hangtod January 9, 2021. Ug kung stressful kayo mo sa inyong adlaw, dinhawa ta kadali dinhi sa Art Gallery, open from 9 a.m. to 5 p.m. dinhi sa Subangan. Ayan, so good vibes ba niyong ginapangita? At angi ang good vibes sabay sa Madayaw TV para sa mga preskong episode ng Pampa Good Vibes. Kini si Yaki, kini si Kay, diri lang sa Good Vibes Sabay!